ang balitang LRG. Lo na pagipag-asa lo. Matod pa mga katropa, Tatay Paldo umang nakaasawag batanon unya guwapa pag yun. Nako naman Lolo Amado. Birahe. Ato ang sayron mga katropa ang maong detalye kauban ang ato ang LRG correspondent Lolo Amado. Thank you very much, Katropag Gisri. Nanggula ang mga komento kalabot sa talagsaong kaminyon. Sa usa ka tatay sa bawang lahon yun. Kinsa nagkaasawa pakinig batanon. Guwapa o buutan nga dalaga. Matod sa ubang netizen, basig AI kini. Apan matod pa sa uban, tinuod gayon. Sulti sab sa uban nga tinuod gayon ang age doesn't matter. Tingali sab nagduda sab ka kung tinuod ba kini. Apan tinuod kini og dili kani AI. Gihimo ang kasal tali ni Mr. Jaime Marso og Miss Jamaica F. Abuan yadtong Disyembre 17, 2025. Kung diin mismo ang mayor sa lungsod nga si Mayor Maria Clarissa Tili maoy nagsolemnisar sa maong pagpanagminyo o gisaksihan kini ni Bawang Municipal Police Station Chief of Police nga si Police Major Felipe Ruiz. Napakay paglaom katropa. Basta, ayaw lang palabi. Kay basi, hindi na ko mag-tell. Mo katong atong balitang LRG kong lahira John kay ni sakang ako kay Vlad. Sadyang nakita na ko ning picture ni Pari Jaime o ngiyang asawa nga naghawo. Ako si Lolo Amado, dili gwapo, dili macho, pero delikado sa mga chicks. Daghang salamat. Bye-bye.